Okay guys, di ako diri guys sa Barangay Pung-on. Bisita ta diri sa farm ni Alnermark Campus. Mo ni siya ang tagiya si Alnermark. Okay, padung ta dito guys kay tanaw na to ang ilang pispan sa tilapia. Napay baboy guys. Daghan tayo makit-an diri karon na ipakita nato sa inyo. Mo ni ang kinabuhi sa probinsya, da ako diri sa Barangay Pung-on, Surigao del Sur, sakop sa San Agustin Municipality. Okay, pasulod na ta diri sa ilang piggery. Na sila ibuhin diri ang mga baboy. Dito na bawa na tayo mga disinfect din hi anak kuan. Put sanitizer unsa ba na? Wala na. Dili ta basta unsa ban. So na welcome sa piggery farm ni Alnermark. Malabok man din na. Pila ka buhok mo baktin ron? Mo ni lang inahan. Buntis na siya. Buntis sa bani. Mapila na ni kabuwan buntis? Duha na kabulan. Ang ilang anay. Human. Dapat sila duha ka. Nang litsunono ni. Lakig baji ni. Urot baji. Ang lakig baji ni. Alaway mga lawa ka ni gabi. Kung magani, ito na utiyan. Iyaw ko mga tiyan. Mo na imong pagkaon sa inyong gipakaon na ni ani. Starter. Starter na. Bimig starter. Wait na panihapon, na panihapon. Kuan din ni siya dry lang ang napakaon, dry feeding. Dry feeding. Okay. Manasa may butangan ninyong tubig na drinking ni ani, dai? Oh, na dai siya painuman dyan, guys. Para daw tagpayong. Mo na ilang og direkta ra po sa sapa ang inyong tubig di ay. Dili na siya tabay. Sapa lang. Kuha sila tubig diri sa sapag. Kung kuan, simbakog na magkuan diri sa basakan, mag-spray, makainom sila kuan. Imali kasi papaw manigikan na tubig. Naog mag-spray dito si Mabaw. Di ako di na may lapis pa. Wala akong isda. Pila po'y gasto ninyo ani pagpahimo sa inyong kuan? Ay, 20 million tao. Di ba ka? Ngani man pudag ka ng kuan siya, mga kulungan. Dako gayud ang gasto sa paghimog kulungan, no? Wala ko naman. Dabog. Mga pila na mo katuig din ang nagbuhi, baboy? Pila na katuig mo diri nagbuhi baboy? Pila ka tuig naman. Ang bot. Wa pa mo tuig. Wa pa mo tuig, pero kaning iyong tangkal, iyong kulungan sa baboy, dugay na nila humanday ni. Lungay na. Human karon pa mo ninyo na gibalikan og buhi. Oo. Mo ni ang iyang anay. Mo ni ang iyang mga buhing baboy. Ang iyang gipakaon sa anay, lactating ni siya or Sitting. gestating. Ang lactating mo to'y pang kanang pangpadako og timbang Gatas. kabugat o katas. Uwag. Gestating, no? Huwag ko no. Gestating din ni guys. Buntis ang inyong inahan na baboy. Gestating, no? Oo. Gestating ang gipakaon. Kani siya, tubigan na ang iyang pagpakaon. Halo-halo po dahil ni siya na ito siya ay mga lubi na gikakuan, no? Oo. Pwede, madyo ni siya kay makaon og nay sagol. Pila pud ka kabuang imong makuanan ni sa kuan sa tubig. Unlimited ang tubig na ni Limited sa kabaldi. sa kabaldi. Kuman pila ni ka kilo ang imong ipakaon sa isa ka adlaw. Ito nga. Isa tunga ang imong ipakaon taon na ron. Doon kag hapon, tulog at kilo tanan. 3 ka kilo tanan ng kuan.
Iwan ko, pagkaon. Mm. Okay guys, mo ni ang atong mga buhing baboy sa farm ni Alnermark Campus. Okay, diri ata sa unahan na pod. Guys! Hello. Na sila yung mga kanding diri kanding. Ang gawas na. Pero tulog payag. Mga pila ni kabuk ning kanding diri ninyo? 21 no. 21 guys. Human diri ra ni pakaon sa kuan. Mga sagbot ra ikaw na ni. Oo. Okay guys. Guys, Lahat sila pispan diri na mga pispan. Ang kanindot. Muari ta diri guys kaya tong sundan si Maki. yung bag na to. Mo ni ang pispan nimo. Oh, diyan na, diyan ka isip diyan. Lo daghang isda no. Katubag ni mo kay. Dara. Ready. Grower na siya. Bina. Oh, dili kay. Mo ni tanan nagi aga ilang ni pito asa man dito. Tuwa, di ba? Dala ready. Duha pod. Ah. Okay guys, magpakaon sa tilapia. Tilapia guys. There na. Grower ni siya. Wow, ang daghan. Wow. Friday. Daghan na guys. Mapila na kabuwan, di pa kadayo kadagko no. Di pa nga. Ito man. Dira pa. 2 months. Ano? Hello guys, Oo. ano guys oh. Hindi ko anak kayo. Kita kayo na. Nabay ako sa dina oh. Mga kanding diri guys. O karon mamasol ta guys. Ngita tagwati pangkaon sa atong tilapiyang isda guys. Naday kang wati dini adi ay. Wati. Okay, dari na ta magmasol na ta guys. Sugod na ta og pasol. Kita ni pa. Pantay. Mamasol na mi guys. Nabutangan na natog paon wati guys ang kuan. Kung nahubas. Testingan natog makakuha bagad si Alnermark. Wow. Ang sarap. Wah, di ana kuha da. Ang dali ara man lagi guys. Kakuha. Pero guys, ano to? Oh. Wa kay butanganan di ay. Gusto pinsit. Ato Oh? naman sa itim tilapia. Wa kay baldi diha. Iwa lagi tayo. Ay, bogi kay mo di mo duol. Asa naman ang isda? Ay, bogi ba? Ang dali ara si Maki nakakuha og isda. Ano mga isda? Asa itong isa na isda? Ay, dako di ba? Sa gamay. Hari tubig sa ilang pispan. Maulan nga aga siguro ang ating tubig diri. Alabi agad ni noon, agato ni hubas. Ay, lagi nak. Ang kada ko. Basin na nga Tok. agas. Grabe bay. Kada kuha ba di? Gamay. Ay, di ka dayaw. Iuli daw guys. Iuli. Iuli ato di guys, iuli. Uli guys. Gamay. Madaghan na po niya ma. Kay kusog ang agas. Di nak. Magpao. Hello. Hello. Nini alagaon. Ako na ng alagaon. Iuli ato gamay. Ako na ng Uli alagaon. guys. Kay Uli gamay. guys, kay gagmay guys. Mamagoy mo kaon guys ang mga gagmay. Ang dagko na noon dili na noon makakaon. Rapid lang. Kalingaw kung natay pispan. Nindot kayo kung nata sa farm. Natay mga buhing mga tilapia. Kung gusto ninyo magsudan mo inyong kuanon mo na inyong lutoon karon, mamaso lang ta diha sa inyong sa naay pispan. Mo ning nindot kayo ang kinabuhi sa probinsya guys. Kay nga ani ra o maghimo ra ka og kaning ani pispan kung na kay kuha na sapa, pwede ka maghimo og pispan.
Nindot man gud ning tilapia kay bisag dili siya parat ang tubig, tab-ang ramang gud ang tubig ni ani pwede. Mo nang makabuhi gayud ka og tilapia kay pwede ni buhion Sinispe sa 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 mukha sa pa. tab-ang na tubig. Mo ning daghan ang ilang tilapia diri guys. Gamay man kay. O nakakuha guys, gamay. Di na to makuha dayon ang dagko kay daghan magud siya gagmay. Ang dagko niya natuan na sa ilawom, munang di gayud nato basta-basta dali makuha ang mga dagko. Guys, tilapia guys. Oh. Ah, muna tilapia diri sa probinsya. Oh guys. Tilapia. Ikadayo kadako guys. Balik. Wah. Tos. Kamay man guys. Dili ato balik dili bikas. Macho pa dihadi ay. Yung may lamang. Oh. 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 Baik ko sa binwag to. Nga to sa dagko pwede ghanin ni ko ba. Lang dukhanan nang ta. Nama ko na, dagko ko hindi man ako. Bigyan ni. Amo. Sugba naman na. Ha? Sugba naman na. Madana na imo ka. Dagko na ba. Oh. Guys. Tilapia. Presko pa gayod no? Gikan pa gayod ni sa pispan. Tayo ba, basta